Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, ania karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi. Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, aniana ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. Kumusta mga kaigsuonan akong usamisnon o misamisnon. Ani sab kita karon sa ato ang laing edisyon sa atong programa nga Vox Populi Vox Day, ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. Hunyo 21, 2022. So, sa dili pa ta mo padayon, mudis og sa unahan, ato usab nga timbayahon ang tanan natong mga mayores, local government unit mayors sa 16 ka mga lungsod ug tulo ka mga probinsya, tulo ka syudad sa probinsya sa Misamis Occidental. Ingon man usab atong timbayahon ang atong halangdon og napili nga mayor, Attorney Henry S. Waminal Jr., Mayor Indi, uban ni Ma'am Bibi Neri, di Vice Mayor, og sa napulo niya ka mga re-elected nga mga konsihalis ning atong dakbayan sa Osamis. Ako usab nga pagtibaya sa atong bagong napili nga congressman sa 2nd District, Sancho Fernando Ando Waminal, o sa atong halangdon nga gobernador, Attorney Henry S. Waminal. Sir, mayong adlaw kaninyong tanan. So, sa dili pa ta mo padayon, ato ning hisgutan kining mahitubod sa nagkanlain-laing mga proyekto nga namugna og nagama pinaagi sa panaghiusa og panagtambayayong samahan og anak ni kanhi Mayor San Ando Waminal nga karon congressman og ni Congressman Henry S. Waminal nga karon mo'y napili nato nga bag-ong gobernador sa probinsya sa Misamis Occidental. Dili kalimod nga niadtong mga milabayng mga eleksyon, panahon sa pagpangampanya, dili matukib ang kasakit, ang kahait sa mga pulong pagpasaway ug mga pasangil nga gibato ngadto sa atong halangdon nga congressman karon ato ang gobernador, Attorney Henry S. Waminal. Dili usab matukib ang mga nagkalain-lain nga pagpanamastamas dili lamang sa ilahang pagkatao, tagsak-tagsak ka pagkatao ni Mayor Ando, kundi uban siyang pamilya. Mga pagtamay, mga pasangil nga walay basihan legal. Kaya ang tuyo ug tumong sa maong mga pasangil mao ra man ang pagdiskredit sa iyang pagkatao, samahan og anak. Nga si Mayor Ando og ang iyang amahan nga ato ang gobernador karon, Attorney Henry S. Waminal. Apan taliwala sa maong mga kasakit, mga kahapdos ug dili makalipay nga mga komentaryo ug mga pasangil nga gibato kaniya panahon sa eleksyon. Ang atong halangdon nga gobernador uban sa iyang anak nga karon ato ang congressman Ando Waminal, nagpabilin nga mamugnaon, nagpabilin nga mapaubsanon. Dili nimo madungog gikan kanila sa ilahang personal nga mga baba ang sumbalik dasdas nga mga pagtubag. Sa panahon sa eleksyon, dili kalimod nga daghan ang mga maayong relasyon ang nangabugto
Daghan ang managhigala, managkumpare, mga pamilya, mga igsoon, nga nangabugto ang ilang tagsa-tagsa kay relasyon, gumikan sa ilang hugot nga paglaban sa mga kandidato kinsa ilang gituhuan nga maayo. Ning milabay nga eleksyon, daghan kayo kita og mga pagtulunan nga angay natong mapupo sa maong mga panghitabo. Mga pagtulunan sa mga pamatasan ug kinaiya nga mahimo natong gabay sa atong mga pagpaningkamot ug pagpakabuhi ning kalibutana. Kinsa tong nagpaubos, ipataas, ug kinsa tong nagpataas, ipaubos. Sa laktod nga pagkasulti, kinsa tong mapahitason, ipaubos, ug kinsa tong mapaubsanon, ipataas. Mga pulong nga balaan nga kidutlo gikan sa atong balaang kasulatan, Biblia. Mga pulong nga adunay dakong kamatuoran nga dili mahituis, nga nahitabo sa milabayng eleksyon. Taliwala sa mga kasakit, mga pagbato, mga pagtamay, mga aligasyon nga walay basihan legal. Ang atong halangdon nga gobernador, kung inyong makita sa matag pulong nga inyong makita sa mga putjis sa milabayng mga panahon, nagpabilin nga mapaubsanon, nagpabilin nga mabugnaon, dili nimo madungog gikan kanila ang sumbalik tamay ngadto sa mga kaatbang kandidato nga ilahang kaatbang. Apan tungod lagi kay gilatid sa kapalaran ang ilahang kinabuhi ug ilahang gisubay taliwala sa kalisod ug kawadon ug sa mga kasakit nga ilahang natagbuan, hugot nga ilahang gilatid ug gisubay ang maong dalan, hinungdan nga nakabot nila ang dili matukib ug makabubuhong nga katumanan sa ilahang mga pangandoy, sa ilahang kadaugan sa Team Asinso nga gipangluhan sa atong halangdong gobernador, Attorney Henry Iswaminal. Ang pagkamatinud-anon ug pagkamaayo sa pamatasan sa usa ka tawo mo'y usa ka hiyas nga bulawanon nga ngay unta natong batunan sa atong pagpakabuhi ning kalibutana. Kay ginaingon nga kung magtanom ka gugma, muani ka og gugma. Kung magtanom ka og respeto, muani ka og pagtahod. Apan kung magtanom ka og hangin, muani ka og bagyo. Kini ang nahitabo sa ilahang mga kaatbang. Sa tanang kahigayunan sa milabayng mga eleksyon, dili nimo makita sa ilahang pagpangampanya ang mga programa kung asa sila nagbarog, kung asa ang mga proyekto nga ngay nilang ipasigarbo sa katawhan. Apan si Congressman Henry Iswaminal, uban sa tanang mga nagbarog sa Team Asinso, nagbarog sa mga proyekto nga ilahang gipang tanom diin ang kapid-an ka mga katawhan, dili lamang dinhi sa dakbayan sa Osamis, kundili sa entero segundo distrito o pipila ka mga lugar sa first district na katagamtam sa ilahang matinud-anon nga pagpangalagad o pagkamaayo nga public servant. Ang pagkamatinud-anon o pagkamaayo nga public servant maunta na'y dapat batunan ug imintinar sa atong mga bag-ong napili nga mga local officials dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Hinaot unta nga sa ilahang karong pagtikot kay wala man magkapariha ang mga panahon, adlaw ug oras nga sila mutikot
ning naghinapos nga bulan sa Hunyo. Hinaut unta nga magpabilin diha sa ilang kasing-kasing ang kamatinud-anon, ang pagkamaayo nga mga public servant para makita sa katawhan nga dili lamang sa mga pulong gilitok nila ang mga maayong mga pulong apan kundili ang mga buhat nga ilahang gibhimo nga gikan gayud sa ilahang kasing-kasing. Sa milabayng eleksyon, ang tigpamaba sa pikas nag-ingon nga tinuod nga si Congressman Henry Iswaminal o si Mayor Ando naghimo og mga proyekto. Mga proyekto sa segundo distrito nga gipatagamtam sa katawhan apan mga proyekto kuno nga walay mga hinungdan. Sa kalisod ug kawadon sa paglatid ni Congressman Henry Iswaminal sa dalan nga iyang gisubay karon nga nahimo siyang gobernador. Sukad sa sinugdanan nga nagsugod siya sa iyang pagpangalagad sa katawhan sa politika isip public servant. Dili maihap ang kapid-an ka mga kalisod, kawadon o kapakyasan nga iyang natagamtaman. Apan bisan pa niyana, makapila ka bisis siya mibangon og padayon nga nakigbisog aron pagkabot sa katumanan siyang pangandoy nga makapangalagad sa katawhang usamisnon ug misamisnon. Duna siya gitawag nga positive attitude. Ang kapakyasan o mga kasakit nga iyang naguman o natagbuan sa panahon siyang pagpangalagad, gihimo niyang tungtunganan, gihimo niyang hulmahan sa iyang kasing-kasing o pagkatao nga mahimong ligon sa bisan unsa pa nga mga pagsulay sa panahon sa paglatid sa kapalaran nga iyang naangkon karon. So hinungdan nga nagmalampuson siya kay nagpabilin siyang ligon ug adunay positibo nga paglantaw sa entero Misamis Occidental. Kining mga kadalanan nga inyong nakita karon dinhi sa segundo distrito, gisaway ni kay mga kadalanan kuno nga walay mga hinungdan. Nganong simintohon manimo ang dalan sa bukid? Apan di ay wala ta makabalo nga si Attorney Henry Iswaminal, ang atong gobernador, adunay positive outlook nga advance nga gikan sa 10 to 20 years nga sa moabot nga mga katuigan. Kining mga dapita mulambo ug adunay puruhan, dako puruhan nga ang mga kaugmaon sa mga lumulupyo ning dapita mahimong magmauswagon gumikan sa mga kadalanan nga iyahang gihimo o giandam. Kining hapit na pagkahuman sa tulay, gamulo pa man gitrabaho ang tulay nga magdugtong sa Lanao Norte o sa Tanggob, Dakbayan sa Tanggob. Kining mga boulevard, mga diversion road, kung atong tanawon sa pagkakaron, wala gihinungdan. Kay wala pa man kayo magamit. Apan sa panahon nga magdugtong na ang tulay nga nagtakdo sa Lanao Norte o sa Tanggob City, diha makita nimo nga mas mudaghan pa ang mga sakyanan nga moabot kay sayon ra kayo sa mga mubiyahiay nga adunay mga sakyanan o sa mga publikong sakyanan nga mulagbas sa dakong kasayon o mutabok gikan sa Lanao Norte padong sa Tanggob ug dinhi sa Dakbayan sa Usamis. So kini mga diversion road, preparatory ni niya, tipik ug kabahin ni siyang gitawag nga positive outlook. Positibo nga paglantaw. So kining mga covered court, mga paglantaw ni, mga pagpangandam ni kung atong tanawon labihan kadako. Apan sa magdagan ang panahon, magkadaghan ang tao, kini nga dako nga covered court nga iyang gipanghimo,
halos sa tanang kabarangayan sa Sikan District. Dako kayo ni gabit sa matag kabarangayan o katawhan sa maong mga barangay. Kini mga eskwelahan nga iyang gipanindot. Gipangkural, mga habog nga mga building eskwelahan, preparasyon ni aron sa pagdaghan sa umabot na panahon sa mga estudyante ang atong mga maestra, ang atong mga estudyante, hamugaway ug adunay lawak nga katun-an sa panahon nga mudaghan na unya ang populasyon sa mga estudyante. Kini street lighting. Kung imong tanawon, nagsiga sa mga awaaw nga lugar nga naglagbas gikan sa baga padong didis na dakbayan sa Osamis. Niingon kog awaaw kay ang halos mga street lighting naman sa daplin sa kadalanan nga naa na himutang sa maong highway. Unsay walay gamit, nahimo ning dakong iwag ug dipinsa sa mga sumasakay ug sa mga lumalabay sa ilahang seguridad sa panahon nga magnabigar sila panahon sa kagabion. Mo nay gamit ani. Kini atong mga barangay hall nga gipanghimo ni Congressman Henry Ismaminal uban sa pagtambayayong sa iyahang anak nga si Mayor Ando karon atong congressman. Preparasyon ni sa umaabot nga panahon nga magkadaghan ug magkadako ang atong katawhan sa matag barangay, maka-accommodate sila og mga kaubanang mga lumulupyo. Kining pre-hospitalization sa kasaysayan sa politika sa Misamis Occidental, pasayloa with all due respect, ubang sa silingan natong mga probinsya, walay nakahimo ani oy. Kay sa tinuod lang lisod kayo nga magmintinar kag pre-hospitalization sa tanang mga residente ug lumulupyo sa dakbayan sa Osamis. Karon mikuyanap na ni bisag dili taga dakbayan sa Osamis. Libreng hospitalization. Lisod kayo ang pagpangita og pundo nini apan gumikan sa kamaayo sa management o pagdumala ni Mayor Ando sa atong panalapi og sa hugtanon og makanunayon nga pagbulig sa atong mga magbubuhis. Nagama kining tanan kay ang kwarta nga gibayad gigahin para sa pre-hospitalization, pre-burial gikan man sa atong lokal nga panalapi sa mga buhis nga gipangbayad sa atong katawhang Osamisnon. Og karon kining maong proyektuha nakapaibog ni sa daghan og pipila ka mayor sa first district nga napasagdan sa ilahang congressman nga wala mangandoy og kalambuan. Ambot ug naunsang pagkaunsa kung asa na padulong ang pundo sa first district kung wala ba kini mahulog sa linaw dayong katunaw. So, ang katawhan, ang mga mayores sa first district, ilang nakita ang kaprogresibo o sa kadaghan kayo sa mga proyekto nga natagamtaman o gipatagamtam ni Mayor Ando atong congressman o ni Governor Henry Waminal. Naibog silang mayo og nangandoy. Nga unta mapadangat usab og maggama ang maong mga proyekto sa ilahang dapit. Hinungdan nga sa panahon sa eleksyon, taliwala sa hulga sa kamatayon tungod kay gisulayan naman og sulay ang kinabuhi sa atong halangdon nga gobernador. Wala kayo intawon makapangampanya. Ang ilahang mga banner, mga tarpulin nga gipangpitay sa lain-laing dapit sa entero Misamis Occidental. Ang uban gipanglangkat, gipanggisi, gipanglabay, gipangkumot-kumot. Apan bisan paniyana nga walay tarpulin ang mga proyekto nga gipakita o gihatag
ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando nagpabilin diha sa hunahuna ug kasing-kasing sa katawhan sa Misamis Occidental. Hinungdan sa ilahang sayon ug dako kaayo nga kadaugan sa milabayng eleksyon. So kining pagkamatinud-anon ug pagkamaayo nga public servant mao nay angay og sikreto natong batunan sa panahon nga musugon na ta pagdumala karong Hulyo 1. Gani taliwala ning mga proyekto nga nahimo ni Congressman Henry Iswaminal atong gobernador karon. Ni atong milabayng adlaw nga nag-take-out ceremony ang mga bag-ong napili nga mayor sa lungsod sa Jimenez, pinagi ni Mayor Chong o ni Vice Mayor Balais, uban sa ilahang mga konsyales. Invited ang atong halangdon nga gobernador dito sa maong Utiking. Misaad siya nga iyahang i-deliver og hatagan og ambulansya ang lungsod sa Jimenez kinsa unang lungsod nga sakop sa 1st District gikan sa Dakbayan sa Osamis. Kaya ang ilang ambulansya ug si Mayor Chong pa ang paistoryahon dili na matawag og ambulansya, nahimo na lang kargahan. Kaya ang maong ambulansya walay mga aparatos nga magmintinar sa pasyente nga ihatod samtang ihatod ni padung sa ospital. So murag kargahanan na. Sa iyang kamatinud-anon sa atong halangdon nga gobernador, ha, wala pa kalingkod, ha? Kay Hulyo 1 pa man sila mong lingkod o June 30. Wala pa siya mong lingkod. Pagkaugma, gideliver ni Attorney Henry Iswaminal ang ambulansya nga hinatag, personal nga hinatag gikan sa panalapi sa pamilyang Waminal ang usa ug dako nga moderno nga ambulansya. Sa pag-turnover sa maong Yahweh ngadto ni Mayor Chong sa maong ambulansya, nihilak siya. Kay dili siya makatuo sa kamatinud-anon ug sa kadali kayo nga moaksyon sa panginahanglan sa lungsod sa Jimenez sa maong ambulansya. Kung inyong makita sa laing mga TV channel o news, makita ninyo nga si Mayor Chong nihilak. Nihilak gumikan kay natandog ayahang kasing-kasing sa sobra kamatinud-anon ug kamayong tao sa atong gobernador. Wala pa lang gali kalingkod. Pero ang 1st District nakatagamtam na. Gani gawas ni ana kung atong kahindumduman. Ang unang mga kasalan ng bayan nagama dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Apa napakuyanap kini ni Congressman Henry Iswaminal dito sa Dakbayan sa Oroquita. Nga katong nagpuyo sa taas nga panahon nga walay basbas sa insakto nga kaminyoon. Iyang giusa aron mahatagan og mayong kaugmaon ang ilahang mga anak og mahatagan og insaktong mga pangalan nga legal. Libre tanan. Pareha po dinis na Dakbayan sa Osamis. Sapatos, singsing, sinina, Buddha, cake, tanan reception, libre. Nga doon na pa'y pakapin nga 20,000 pesos. Gigama ni Congressman Henry Iswaminal. O kini nga proyekto iya hapon ipakuyanap sa 1st District. So ning umaabot nga mga panahon sa pagpangalagad ni Congressman Henry Iswaminal, ni ni Congressman Ando isip bag-o na tong congressman sa 2nd District, ug ni Mayor Indi nga mao'y atong mayor dinhi sa Dakbayan sa Osamis. Makalaom ta o makasiguro ta sa usa ka progresibo nga Dakbayan og probinsya dinhi sa ato ang dapit. So makalaom ta na. Kay kini silang mga kaliwata dili ni mo sulti og mga pulong nga walay mga unod. Dili ni mo pasalig og mga pulong nga way katumanan nga mahulog lang sa linaw dayong katunaw. Dili ni sila klase sa mga tao
nga sayon duolon apan lisod pangitaon. Sa pagdumala ni Mayor Ando, isip mayor sa atuang syudad sa Osamis. Dili nato ma-imagine o dili nato maihap ang daghan kayong kalambuan ngayahang gihimo. Gani, kung inyong makita ang dagway karon sa City Hall, layo ra kayo sa una. Karon, sus, kung musulod ka City Hall, murag dili ka ganahan mo tunob. Gumikan sa kanindot sa maong dapit. So, makita ba nimo ang mga pagpaningkamot, mga pagpangandam, kung unsa gyud ni sila nga klase sa pagka-leader. Mga leader nga service-oriented, mga leader nga project-oriented, mga leader nga adunay positibo nga pagtan-aw sa lungsod ug dakbayan sa probinsya sa Misamis Occidental sa usak ka lungsod nga mauswagon ug malinaw. Gani, kini si Mayor hindi, Attorney Henry Iswaminal, ihang gitutukan po ning kahusay ug kalinaw. Kay matod pa niya mag-unsa man kuno ang kalambuan kung ang usa kadapit walay kalinaw ug gubot. Tinuod yun. So, nahitabo nga inanay na nga mibalik ang kahusay ug kalinaw sa dakbayan sa Osamis ubos sa pagdumala ni UIC Major Dennis Tano. Sir, hinaut-unta nga magpadayon ka og ang imuhang mga kaubanang kapulisan sa pagdipinsa ug pagpangilagad nga padayon nga mahimong malinawon dili lamang ang dakbayan sa Osamis kundi ang tibuok probinsya sa Misamis Occidental pinagi sa ato ang provincial director. So karon duyog sa mga pag-ampo sa katawhan nga makabaton ta og leader nga maayo. Karon yatay mga leader nga maayo. So kining atong tulumanon mahimo ning mata dalunggan og kasing-kasing sa gobyerno sa Misamis Occidental. Kung doon natay ang ngayon nga makita nga sayop, atong kurihan, atong istoryahan. Dili sa ingon nga nagsaway ta sa mga sayop nga himahimo kay dili magyud ta perpekto. Pero ang atong tuyog tumong mao ang pakigdugtong, pakigtambayayong nga makahimo ta og tampo sa kauswagan ug kalambuan dili lamang dinhi sa dakbayan sa Osamis kundi sa entero Misamis Occidental. Hinaut-unta nga ang atong mga mayores nga gikan sa Don Victoriano, si Sir Mayor Moralion, hinaut-unta nga magbadasigon usab unta siya nga mutuman sa iyang mandato. Ingon man usab kining atong mayor dinhi sa Bonifacio nga kanhi higala og suod nga kumpare sa atong gobernador. Hinaut-unta nga iyahang ma-realize kay dili man ta perpekto nga ang nahimo niyang sayop sa pagdesisyon sa pagbarug dili maoy kapakyasan sa mga proyekto kay si Gobernador Henry Iswaminal. Adunay halapad kayo nga kasing-kasing sa pagsabot og kaluoy. Mo na akong igarantiya nimo. Ninyo tanan nga akong mga kaigsuunang Misamisnon. Nakaila kayo ko ni Congressman Henry Iswaminal. Kay ako ni siyang kababata sa hataas nga panahon. Nag-uban mi sa kabataang barangay, samtang nag-eskwela pud mi sa kolehiyo. Nasaksihan ako ang mga kapait nga iyang natagamtaman, samtang nag-eskwela ni siya isip working student. So mauna ang kinabuhi ni Congressman Henry Iswaminal. Ura baog kanang mga problema nga iyang makita, murag dili na kay sa dutlan ana. Apan sa iyang kasing-kasing ihan ang gibati. Dili na siya mobalaka, makamao, mangita.
walay congressman dinhi sa kasaysayan sa Misamis Occidental nga nakahimo sa iyang gibuhat pagpangalap og dako kayong pundo sa mga nagkalain-laing mga proyekto sa katawhan sa segundo distrito. Layo ra silood katong mga nanglabay mga congressman sa first o second district, with all due respect, dili ingog pagunsa. So, kining pamatasan sa amahan, mahimo puning pamatasan sa iyang anak nga karon congressman na pod sa second district, si Sir Ando, Congressman Ando. Kay sa iyang pagkamayor, iyang gipakita ang iyang katakos, ay iyang kahibalo kung unsaon paggama o pagpangalagad nga matindanon. So ato ning subaybayan dinhi sa dakbayan sa Tangkob. Ato ning tabangan si Congressman o Mayor Bin Kanama uban ni Tito Disina og napulo niya ka mga konsehalis. Kay ang Tangkob dako pakayo nga trabahoon og trabahoon. Apan dili mahimong malisod ni Mayor Bin Kanama uban sa iyang mga kaubanang opisyalis ang pagpalangbo sa Tangkob tungod kay sis Congressman Ando Waminal, project-oriented, makamao, mutabang ning dakbayan sa Tangkob. Dini sa dakbayan sa Usami samot na kay iyang igsoon magulang niya ang mayor. Dini sa Tudila, Aklarin, makita nato nga nag-anam na gani dunay nakita nato nga madungog nato sa balita nga dunay hydro plant nga tukuron nga mag-generate og kuryente. So dunay posibilidad nga kining atong sugang dagitabnon karon mahimong mabarato ni gumikan kay dunay kompetitor o laing kompanya nga maghatag og kuryente dili lamang sa lungsod sa Clarin kundili sa entero probinsya sa Misamis Occidental. Gawas po nanang sa panahon nga gitawag og the Electric Municipality of the Philippines nga nag-produce pod og dunay kaugalingong sugang dagitabnon. So dinhi sa Tudila diha sa Clarin makita ninyo nga nagpadayon na ang mga proyekto. Wala pa mulingkod si Gobernador Attorney Henry Iswaminal. Pero ang mga mihuras nga iyahang gisaad samtang congressman pa siya nagama o gihimo na karon. So doon natay bagong municipal hall diha sa Clarin. Dinhi sa Tudila ni anay bagong umaabot bagong merkado tukuron dili madugay o karong bulan na ba sa Hulyo. So halos tanang mga kalungsuran sa second district o first district tungod sa positibo nga pagtan-aw, positive outlook o preparatory outlook ni Congressman now Governor Attorney Henry Iswaminal. Mahimong magama ni og aduna tay usa ka malambuon, mauswagon nga probinsya sa Misamis Occidental. For example, tagaan ta mog pananglitan. Kung inyong mabantayan, dinhi sa dakbayan sa Usamis, makita ninyo ang halapad nga kadalanan nga gimugna o gigama sa panagtambayayong samahan og anak Mayor Ando Waminal o Congressman Henry Iswaminal. Mga drainage sa dapling kadalanan gipang siminto sa laktod nga pagkasulti. Lapad ang kadalanan. Apan kung imong ilingi pagbalik nahimong gamay gumikan kay ang mga sakyanan anaa sa kadaplinan gipang parking. Kung imong tanawon dili ni sala ni Mayor Ando nganong nagamay bisag dako kayo ang dalan. Nagamay tungod kay giparkingan. Dili ni sala o kasaypanan ni Congressman Waminal ni Mayor Ando. O sa mga tag-iya o mga tindahan karon nga walay parkinganan. Kung inyong tanawon adunay pagkulang ug mubo nga paglantaw pasaylua ang milabayng mga administrasyon sa milabayng mga panahon nga ang Usamis lungsod pa lang ug sa dihang nahimong syudad
wala nila mahatagi og proper planning ang dakbayan sa usamis nga gikan sa pagkasugod pagkasyudad. Doon na sila mga plano nga 50 katuig gikan karon ipareserba ni nga mga kadalanan nga dili gyud ni mahimong balayan. Ang mga tindahan kinahanglan og mutukod doon na gyud kaugalingong parkinganan ang mga bangko. Wala ni nila mapreparahi. So hinungdan nga ang atong syudad daghan og mga establishmento nga walay parkinganan. Pero dili ni sala nila tungod kayang nga milabayng mga administrasyon sa unang mga panahon. Wala ni nila hatagi og dakong gibug-aton. So mao ni ang nahitabo karon. Ang nahitabo sa side ni Congressman Henry Iswaminal, ang iyang positive outlook nagbase pulo ngadto sa 20 katuig. Kaning mga kadalanan nga gihimo niya mga diversion road, kining pagpadako sa ato ang airport. Preparasyon na. Wala ta masayod nga gihad ang gipreparar do na sa ipanglantaw 20 katuig gikan karon. Nga mao ni mahitabo, iyahan ang gipangandaman. Sa lakdod nga pagkasulti, doon na siya kinaiya nga positive outlook nga wala mabuhat sa ubang mga local official sa milabayng mga panahon. So tanawa, dili man gyud kalikayan nga matag karon og unya daghang mga magkadungag magkadaghan ang mga tao gawas sa mga residency naay moanhi dinhi manarbaho so dungag daghanon. So gipreparar niya. Pareha nang nahitabo karon nga proyekto sa kuta atong hisgutan. Iyang gipanindot. Kay doon na siya ipanglantaw, si Mayor Ando, nga sumuabot nga panahon magkadaghan ang mga tao na aray kasuluyan, gawa sa Prospera Park na ay alternative nga kasuluyan nila. Karon, nagkadako ning atong syudad, nagkaguot, nagkadaghan ang mga tao, kaning katukuran sa Mega Sports Complex, gisaway man na sa miaging tigpamaba sa Kaatbang. Yung mga proyekto nga walay hinungdan kuno, dapat ipakaon lang unta kuno ng kwarta o ipanghatag ba sa mga tao, which is sayop nga klase sa pagtuo. Kay kanang Mega Sports mo develop na og laing area. Economic area nga mo boom. So, inikahuman niya ng Mega Sports Complex diha sa Kinuman Norte. Mo na magsilbi nga kanang gitawag nila og kanang lower upper part. Oh. So upper Usamis, lower Usamis kining syudad Aspatag. So dito magkadagan, so mabahin ang atong economic area. So ditong dapita magsugod na puto og lambo. So mo na plano preparasyon ni Mayor Ando og ni Congressman Henry Iswaminal. Ang tanan iyang gipreparahan og gitagaan og konsiderasyon. Kasagara manggod na to, subo, pero maunay tinood. Kana bang, pananglit, kanang pagpanganak. Inig panganak na, abot na sa 9 kabulan, manganak na ang babae, ang asawa. Maglisod. Dalog doktor, mudangop na dayon sa Team Asinso, kayway kabayad. 9 kabulan, ang bata ang anaa sa tiyan. Ang pangutana, nganong wala man ka pangandam sa panginahanglanon sa pagpanganak sa imong asawa. Ay hara mangandam kanang anak yun. Adi apike na yun kayo. So mo na nahitabo. Si Congressman Henry Iswaminal, sa iyang pagka-congressman, wala pagali matao gibali ang bata. Gandama na niya. Sama sa pag-andam niya sa segundo distrito o sa ubang parte sa Misamis Occidental. So doon na say positive outlook. Positibo nga pagtanaw nga sumaabot nga panahon, mao ni ang dagway. Mao ni ang mahitabo nga kahimtang sa dakbayan sa Usamis ug sa probinsya sa Misamis Occidental. So mao nay mga pamatasan nga angayan unta nga batunan sa atong mga local government public servants. Gikan sa mayor, vice mayor, sa tanang mga konsehalis. Hinaut unta nga aduna mo'y positibo
og kanang positibo pod nga pananaw sa kinabuhi sa pagpangalagad sa ato ang katawhan nga magpabilin mo nga matinud-anon og maayo. So kini lang usa ang ato ang edisyon. Hantod na lang ta sa sunod higayon og ginaot unta nga kita mawang mata dalunggan og kasing-kasing sa probinsya sa Misamis Occidental nga mutan-aw, mudayg, mugiya og muawhag sa katawhan sa padayon nga pagtambayayong sa atong kagamahanan alang sa kalambuan. Hantod sa sunod higayon na lang akong mga kaigsuunang Isamisnon og Misamisnon og salamat kayo sa inyong padayon nga pagduyog kanako. Kining inyong alagad Kuya James Daguman, manamilit na lang kanyo hantod sa sunod higayon ug mayong adlaw. Salamat. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkap-o sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw, pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat, One TV Management.